video, yatagan nagpag-content sa atong agawon nga gwapa kayo. Yes! Ag-request tayo sa atong agawon nga siya lami. Lami? Lami. Kaya kuhan, tiil sa sikitpit. Mga agawon, natin spicy, crispy, buli sikitpit. Mga agawon, natong vitamins. Sakto-sakto rin mga agawon kay lugdong-lugdong. Katong mata ni Rami o ni Bebe, ligwak ito. Sudlot ito ba? Sudlot. Nagliso na magkaglitek. So naman sili na o sa utok. Ngor mo ko di vitamins, ito'y labot. Lug ka ng naon mo ba o ang sili ba? Sapo na naman nga ilwa. Ha? O sula. Sula ko kumanday ng vitamins, ilolong. Ang vitamin sa mga gwapo, dera mga cute. Ngagaon, bubod na! Ngagaon, iting na! Gula gabi yan. Bay. Wow! For today's video, yatagan nagpag-content sa atong agawon nga gwapa kayo. Yes! Agawon ilami from Tennessee, USA. Imo ni nga content. Wow! Mr. DJ, play the music! Ag-request tayo sa atong agawon nga siya lami. Lami? Lami. Kaya kuhan, tiil sa sikitpit. Kani Kongo. Kani Kongo. Oh, muna Kongo. Tagtangono na. Ibonik ko. Daran tuhod ay. Daran totok. Tuhod. Niangko ni kanto to ka. Laplapanan pa din, laplapanan. Sa kanino takot di dagat kikibirot siya. Sa Libanan! Muli sa Libanan! Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Boy, papalitan tag tiil sa manok ba kanay. Kanang ang basa ba? Di na basa ba? Hindi kayo. Okay ra. Sa puno ng tiil makiom sa da. Makyo bitaw. Mo nangamhir. Namakyo. Suga po na yung tiil eh. Dito katuga na pandaron na. Hindi yung soda. Ay, siguro mo prosin po ko dia. Mga agawon, natin spicy, crispy, buli sikitpit. Tara, agawon nila me. From Tennessee, USA. Para mo ni content ma'am. Dara mo mong ipa-content. Spicy nga, crispy nga tiil. Dara, ato na papukalan mga agawon. Mga agawon, pahumot. Ang tiil nga namakyo, dara. Hindi na so. Iya ba, naga na po. Asinan mga agawon. Sunod, lisos na ka. Sunod daw sa aguyang-yang. Tabonan after kuwita ka oras ato na naunon. Kaurat. Mga agawon, natong vitamins. Sakto-sakto rin mga agawon kay lugdong-lugdong. Katong mata ni Rami o ni Bebe, ligwak ito. Sudlot ito ba? Sudlot. Nagliso na magkaglitek. So naman sili na o sa utok. Ngor mo ko di vitamins, ito'y labot. Lug ka ng naon mo ba o ang sili ba? Usapo na naman, ilwa. Ha? O sula. O mga agawon, yasa mo kay magaling sa ko. Goodbye, tomorrow morning. Mga agawon, ato na sudan. Sudan na natong orasyon. Uot, ay. Atong lupon. Naglisod, nagpapot. Mga agawon, nag-okay na siguro eh. Okay, ay. Ato na ibo po mga agawon. Mga agawon, ilabay na siguro sa kauras. Ato na ni aunon. Mga agawon, ato na ibo po. Ay. Di kupon mo na sa ilaw nga. Marag na man hol. Hilom daw. Sa kita kong bunlis o nun ron. Bunlis naman din na. Hinay na nga. Natantang na ko
siguro sa bukaw. Napas ko ko. Kahit blood ba nimo bro? Di ba kam high blood ng naong nga sa pagkisay. Kakita na be. Paligsan ka. Testing na pa naman. Dami na bitaw ko. Ang pao maning naungan ng gawa. Mura magtiin ba na ni kubol? Kubanon pa na. O mga gaon, magbunlit na ta. Sinyara naman yung mga gaon para lamig kayo yung fit. Mga gaon, managbunlis. Mga gaon, magbikos-bikos na ta sa itong practice pay. Kung kumatay, di ka bala. Kompleto Ricardos! Mga gaon, ato lang ng imikos-bikos. Naubir na sa aboy mo pagkam. Dili ka mo tagpulbos. Are kila na nagapilay pahay na ni muna para puti-puti kagamay. Nga gaw, magkukusyon ako. Mantika. Sunod ko kumatay na Pet Ilonot. Ang second pet. Nga gaw, okay na na. Ito na rin paunon. Sunod ko kumatay na lamas Ilonot. Di ara ang labas cute. Atong imikot-mikot mga gaw. Sunod ko kumatay na vitamin Ilonot. Ang vitamin sa mga gwapo. Di ara mga cute. Nga gaw na ito imikot-mikot. Sunod ko kumatay na pati yung suka na paus. Di ara pati itong suka ka paut mga gaw. Sunod mga gaw na imikot-mikot. Sunod ko kumatay na para tripla Ilonot. Kompleto Ricardos Politek. Atong imikot-mikot mga gaw. Sunod ko kumatay ng gatas Ilonot. Ang gatas sa kabaw. Atong imikot-mikot mga gaw. Okay na na yung mga gaw. Nato na patuloy ka kumatay. Kumatay! Oh! Bukal surte. Bagal, okay na istampi na, wow! Nga gaw, bubod na! Nga gaw, iting na! May ko lang mga may tinugan. Ito lang ganang gabi ay. Kuabot sila lagi apon. Bay. Masya. Buti mo. Sili. Ginugtog ka na tiyatan. Ano ko dapat? Ako no. Nga gaw, ining sudah na, huwag problema ikaw. Panghimoyo lang. Makyo po ng ipong bibi. Agaw, ilame. From Tennessee. Tennessee? USA. Parahin mo na. Ilame from Tennessee. Parahin mo yung contact. Salamat kayo. Gamit kaya gaon. Pinagbuo na tadme. Aksi. Dina. Dinaw nga pagkatapan. Grabe na yun, no? Duha kang tanaw, iro baka. Mga gaw, ready na! Wow! Shout out dahil ko sa mga bata dahil si Franco, si Made, si Brixley, o si Atang. Shout out. Og shoutout lang ko ni Ernest Puyos, Sherwin Idolantes, og ni Faith Hermoso, Ronel Kapan, Arvin Baay. Shoutout. Shout out kong Orlan, si Gane, Simeon. Shout out Yagaon. Shoutout ko ni Myuxki, og ni Rohelim Ib, og ni Inday Christine ha. Shoutout. Shoutout din ko ni Miles, Angel, Ipon, Rolando, Moreno, Aldrin Mayol, Ashril, Quezon, John Kili, Kanumay,
from Batu, Toledo. Shout out John Aguilon watching from Saudi. Rex Joel Baldaba, Gio Diaz Turungocha, og Jovi Sipalay, og Joselito Timoteo. Shout out. Shoutout Count sa De La Piña family from Masbati, Mama Cecil Layise from Bantayan Island, Castro and Ortega family from Cebu, Autihiro, Gitanis family from Dulho, Fatima, Cebu City, Kimberly Minyusa, Nestor Sino, Takbubo family from Tricia May Takbubo, Jovelyn Archaga from Hong Kong, Lucky Electricity from Antique, GC Pananganan from Agunoy, Bulacan, Christian Bandayanon, Julius, Monica, Eden, Edgar, and Roy Vincent from Mama Rufa Perez. Sa wapam sa tao, kami ito mga